mga bukidong suba nag-awit sa kalipay. Adlaw ug ulan kaaning butan-awang kahayag sa katohan dili mapugnan. Pagmata sa katohan pagdungog sa kinaiyahan, ang ritmo sa tambol nagkatawag ka nato. Oh, Cagayan de Oro City. Pagmata pag-awit uban sa kalipay. Cagayan de Oro City. Tampo nagupot sa atong kasing-kasing, bukaw ang kalibutan, atong kusog magkapadayon. Sa mga sapa, sa mga lasang buhi, mga sugilanon sa karaang panahon, lumbay o kasakit, napulihan sa gahong, pagsitlak sa kinabuhi, piling mapugnan. Pagmata sa katohan, pagtungog sa kinaiyahan, ang ritmo sa tambol nagkatawag ka nato. Oh, Cagayan de Oro City. Pagmata pag-awit uban sa kalipay. Cagayan de Oro City. Tampo nagupot sa atong kasing-kasing, bukaw ang kalibutan, atong kusog magkapadayon. Sa kahayag, mga bukidong suba nag-awit sa kalipay. Adlaw ug ulan kaaning butan-awang kahayag sa katohan dili mapugnan. Pagmata sa katohan pagdungog sa kinaiyahan, ang ritmo sa tambol nagkatawag ka nato. Oh, Cagayan de Oro City. Pagmata pag-awit uban sa kalipay. Tampo nagupot sa atong kasing-kasing, bukaw ang kalibutan, atong kusog magkapadayon. Sa mga sapa, sa mga lasang buhi, mga sugilanon sa karaang panahon, lumbay o kasakit, napulihan sa gahong, pagsitlak sa kinabuhi, piling mapugnan. Pagmata sa katohan, pagtungog sa kinaiyahan, ang ritmo sa tambol nagkatawag ka nato. Oh, Cagayan de Oro City. Pagmata pag-awit uban sa kalipay. Cagayan de Oro City. Tampo nagupot sa atong kasing-kasing, bukaw ang kalibutan, atong kusog magkapadayon. Pagsikat sa adlaw sa makadyalar, bay bulawanon hinay nga kolor. Cagayan de Oro na buhi karon usa ka lig-on ug tinuod na lugar. Gikan sa Llanon nga mga damot, usa ka panan-awon ang mitubo, usa ka masadya nagsinyag dapit. Diin ang bulawanong panakigala ay musalag pag-usap, usa ka pahiyong sa matag naong. Ang suma sa Cagayan ni Dagayday, usa ka linya sa kinabuhi sa yuta. Diin ang mga tigrat sa puti nga tubig, may suukusgan nagkuha og mga kahinag sa kamot sa kinayahan. Ang pagpapani maatur awit sa kasaysayan, usa ka buwat sa kagawasan ang nadaog. Naglanog-lanog sa mga katuigan, tugay na ilalong sa misupang nga adlaw. Cagayan de Oro, sugad sa Bulawan, ang imong espiritu kanunay nga gawas nun. Usa ka istorya sa matag sugilanon lang napuklat, para sa tanan na makakita. Gikan sa magasigon nga paghawit sa higala, ay nato sa mga merkadong napuno sa kalipay. Usa ka kainit ang pag-abi-abi, maisog o maisog, na nagupot ka nato kanunay nga doon. Ang presko nga kinilaw, ug kaaso sa sinuglaw, usa ka kong
Dira alam sa mga gikutong nga mata. Ang tamis nga halo-halo usa ka tula nga hampag. Ilalom sa tingaw nga asul nga kalangitan. Diyan sa kusog sa kahoy nga to sa kusog na dagat. Sa pamatigayon na kasing-kasing sa syudad kusog nga nagpitik. Usa ka hayag nga kaugmaon, usa ka lagsik na silaw nga gituon aron. Mulungtad kanunay, akatetal nagparo. Usa ka hayag nga suga, usa ka simbolo sa atong pagtuo. Usa gabi, usa ka giyang nga suga, naguntog sa kahadlok o kasuko. Gikan sa karaang kahibalo sa higaonon, nato sa modernong mga danggo nga atong gikukod. Cagayan de Oro among gisimba, ang imong katahom o imong grasya. Cagayan de Oro, syudad sa Bulawan, ang imong espiritu kanunay nga gawas nun. Usa ka istorya sa matag sugilanon lang nabuklad, para sa tanan nga makakita. Gikan sa madasigon nga paghawid sa higala, ay nato sa mga merkado nga puno sa kalipay. Usa ka kaingit o pag-abi-abi, maisog o maisog, nga nagupot ka nato kanunay nga dool. Hanggang sa amihanan among diangkon, usa ka sentro sa masadya nga pamatigayon. Diin ng edukasyon, nagsiga sa siga ug ang pag-uswag ipakita. Ikan sa taas nga kapuhiran nato sa silaw sa dagat. Ang imong mga talag-awon among gigaos. Usa ka buhi, nagkaginhawa, lagsik na danggo. Usa ka tinuod nga espesyal nagdapit. Cagayan de Oro, syudad sa Bulawan, ang imong espiritu kanunay nga gawas nun. Usa ka istorya sa matag sugilanon ang nabuklad, para sa tanan nga makakita. Gikan sa makasigo nga paghawid sa higala, anak pa sa mga merkado nga puno sa kalipay. Usa ka kainit o pag-ari-abi, maisog o maisog, nga nagupot ka nato kanunay nga dool. Hanggang gaan sa amihanan among diangkon, usa ka sentro sa masadya nga pamatigayon. Diin ang edukasyon, nagsiga sa siga ug ang pag-uswag ipakita. Gikan sa taas nga kabuhiran nato sa silaw sa dagat. Ang imong mga talag-awon among gigaos. Usa ka buhi, nagkaginhawa, lagsik na danggo. Usa ka tinuod nga espesyal na dapit. Cagayan de Oro, syudad sa Bulawan, ang imong nalang among giawit uban sa karbo. Usa ka istorya nga wala pa mapuklad, kanunay sa among kiliran. Pagsikat sa adlaw sa makadyalar, may Bulawanon hinay nga kolor. Cagayan de Oro, nabuhi karon usa ka lion o tinuod na lugar. Gikan sa Llano nga mga damot, usa ka panan-awon ang mitubo. Usa ka masadya, nagsig na dapit. Diin ang Bulawanong panakigala ay musalag pag-usap. Usa ka pahiyong sa matag laong, ang suma sa Cagayan ni Dagayday. Usa ka linya sa kinabuhi sa yuta. Diin ang mga tigrat sa puti nga tubig, may suukusgan, nagkuha og mga kahinang sa kamot sa kinayahan. Ang pagpapaning maatur awit sa kasaysayan. Usa ka gubat sa kagawasan ang nadaog, naglanog-lanog sa mga katuigan. Tugay na ilalong sa misubang nga adlaw. Cagayan de Oro, syudad sa Bulawan, ang imong espiritu kanunay nga gawas nun. Usa ka istorya sa matag sugilanon lang nabuklad, para sa tanan nga makakita. Gikan sa matas